Samtang na ako'y bana, naapod ko'y laing mga lalaking nakaana-ana. Maayong adlaw kanini mo DJ Sam, ingon man sa imo mga viewers o followers. Ako si Chris. 21 anyos ko DJ Sam. Di na ako na tinuod pangalan ha, kay mauwaw pud ko nga iistorya sa inyo ha nga akong tinuod nga identidad. Palihog lang, pakihide na lang ko sa ako ang tinuod nga identidad. Kining akong problema DJ Sam, kabahin kini sa ako ang kinabuhi. Doon ako'y karelasyon DJ Sam. Ang tinuod no, daghan na kayog mga laki nga niabot sa akong kinabuhi. Tanan sila nakalabot gyud sa ako ah. Wow. Dili pa na ako isaysay ang tanan DJ Sam kay perte man yung taasa. Ang tinuod, minyo nako na ako'y usa ka anak. Buutan og kugihan ang akong partner, nga tawgo na lang nato sa pangalang Bart. 25 years old siya DJ Sam. Mapinanggaon sa anak ug responsable pud siya nga pagkaamahan. Pila na pud mi katuig nga live-in DJ Sam. Og sa among kadugay, nag-uban mi, puros ra gyud kasakit og kahiubos ang ako nadawat gikan niya. Permira kong maghilak DJ Sam patago. Kay mao ra man gihapon. Di man siya kahibaw makiramdam ug wa may paki sa akong gibati. One time DJ Sam, na ako'y laing nakarelasyon. Nakaila na ako ni siya sa usa ka dating app. Tawgon na lang nato siya sa ngan nga Andri. 26 years old siya DJ Sam. Happy ko sa iya ha. Magkasinabot kaayo mi. Sige mig chat DJ Sam. Adlaw-adlaw. Kada oras, kada minuto. Ga-update siya sa kuha. Sweet kay siya sa kuha DJ Sam. Ug mao na hinungdan nga gisugot na ko siya. Kadtong May lang nako ni nga tuig DJ Sam gisugot si Andri. Ug pag-abot og pila ka adlaw, nagkita ming duha sa personal. Pasangil na ako sa akong partner, moadto ra kog palengke DJ Sam, mga alas 6 na to sa gabi ini adto nga time. Pero ang tinuod, makipagkita da ko sa ako ang ka-chatmate. Akong karelasyon DJ Sam. Nang laag ming duha, o gilibre ko niyag mga pagkaon. Didto mi nag-overnight DJ Sam sa ilaha. Naay nahitabo gyud syempre sa amo ang duha. Ug alas 4 sa kadlawon, nang biyahe naming duha, gihatod ko niya sa sentro DJ Sam padulong sa amua. Kumbaga ang among relasyon no patago gyud syempre kay naaman ko'y bana, na ako'y pamilya. Kay baw mo sa dihang pag-abot na ako sa balay, diri sa akong gipuy-an ba sa akong partner. Mata na ang iyahang mama ug papa. Nangutana dayon sila kung asa daw ko gikan, nganong wa daw ko nakaulian ang gabi. Ning tug-an pud ko sa ilaha di Sam. Ug suko kayo nga akong ugangang laki. Suko kay siya, giingnan ko niyag igat, bigaon, pati akong bana di Sam, suko pud kay sa kuha. Pagkaugma ana, giingnan dayon ko nga mas maayo pa daw mukuyog na lang ko sa akong kakita nga lalaki. Mao to, gitawagan dayon nako ang akong uyab. Giingnan ako siya nga kuhaon ako niya sa amua, kay mag-ipon naming duha. Gipalayas nako sa akong bana di Sam ug sa iyang pamilya. Pero imbis nga iya akong kuhaon di Sam, iya naman hinuon kong gibuwagan. Mao to, wa ko'y nahimo. Nangayo na lang kog sorry di Sam sa akong bana ug maayo na lang pud gani kay iya akong gipasaylo. Iyang ingon ako di Sam, may gani love daw ko niya. Kay kung di pa daw, gipalayas na daw ko niya. Di na daw ko niya dawaton. Ug nagpasalamat pud ko di Sam kay buutan siya. Gidawat gihapon ko niya, bisan pa man sa akong gibuhat. Hangtod, milabay ang pila ka buwan di Sam. Hangtod nga naabtan og tuig. Okay rami sa akong bana. Wa na sab ko nag-cheat sa iyaha di Sam. Pero karon lang, niabot na pod ang lain kong problema. Ning balik naman pod ko sa usa ka dating app di Sam. Na ako'y nakaila, usa siya ka teacher. 37 years old siya di Sam ug nagkauyab gyud ming duha. Nag-chat-chat mi while wala nga akong partner. Og naga-video call mi di Sam. Nagkita pud mi niya patago gihapon. Ug naagyoy nahitabo sa among duha.
Ato lang ni aging semana di siya Sam, gibuwagan ko niya, kay ning balik daw ang iyang ex-girlfriend. Unya sa pagkakaroon di siya Sam, na problema na pud ko. Kay nagparamdam na pud og balik ang akong ex-boyfriend. Nakipagbalikan siya sa kuha. Ning sugot sab ko. Tulumi ka buwan nga nag-uyab ani kaniadto di siya Sam, ug gabulag lang mi. Pero karon ning balik siya. Ug ning balik pud ang akong feelings para niya. Mahal na ako siya di siya Sam sobra. Ug andam daw siya nga makipagminyo nako. Panagutan daw ko niya ug ang ako ang anak di siya Sam andam daw siyang mga mahan. Dawat daw ko niya. Pero ang akong problema unsaon man ako nga naa naman ko'y bana. Naan ako'y pamilya di siya Sam. Mangayo kog tambag sa imuhang mga viewers. Unsa may buhaton nako ani sa akong sitwasyon karon. Sa mga followers nimo DJ Sam, palihog in town ko ninyo. Mangayo kog advice, kay basahon ko na tanan sa comment section. Imong sender DJ Sam og follower, Chris.